Ko si Anso. Ginaingon, kung magbinahalay, dili kini angay nga ipasigarbo hasta ang pagpareganay, ipakita sa mga tao. Mao kini ang itabo sa kong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Pawais ako eh. Ay, pwedeng initas daan. Kumadiutos ako. Kung sa sabaw, Ay, ang baboy o baka, noy. pila. 150. Ay, mahala, uy. Baka mo o baboy, noy. Kana lang ginaling, baka pinilang kong sabaw gamay. Okay, way blima. Kainot po di mo, noy. Ay! Ayaw lang sa pag-drive og maansot kung ingon ini nga gamay kag kita sa imong pagpamasahero. Ano man day? Ay, naluoy ko nimo eh. Parte initas panahon, unya maura ni imong kita. Uy, day, di na mahimo, uy. Gusto mo na itong ipanit o konsumo tahon, matag adlaw, kung dili ko nimo pa-drive bong. Ay, mahako rin mga itag paagi oy. Nga bisag naara ka sa bahay, doon na sa tay kita. May ka pa mali, kay bisag di mo drive, si paring ansot, no naa ka nga mangitag paagi nga, may kita mo. Ana, yun na, pre. Oy, dere mong pork barbecue. Oy, pila di tanan mare? Tagkinsira ng usa ka tuhog, pre. Uy, maayo kay barato ra. Bisag duha lang katuhog, kaunos marin ni. O, para kang mari de na, pre. Pinangga agod. Ngiga, no? Sa kadaghang na malikyag barbecue, dito gyud kapalit ilang mare nimo. Ngiga gud. Kaon di ay, udsa maganan na sa kanay mo silo-silo. Kaya sabay di magselos nga uyaban mo kani ato nya dito gyud kapalit. Sig balik, ha? Dugay na kay tuoy, wa na to, gawas pa kinugo si paring ansot atong anak ka si Kisya. Esa. Zoe, may mo, baboy iko. Ang imong mga barkada man kay imong gipili. Di man ka kanako, alas ikikuyog nila. Ayaw ko gunite. Tuwa na sila, gibiyaan ako. Sorry na, good. Kisan ta karon. Sama. Kisi. Kisi na ya. Kis. Mga bata pa ninyo. Chula may mayo. Wow, wow, wow. Wow mo, bata pa mo. Ninang. Oh, Kisha. Karon pa kang nauli. Ninang. Sige, Ninang. Ay, lahi na yun ng mga bagong tubo da. Di na mga ayog katahuran. Wapod may amin. Pastilan. Kami kanay ato. Kusion yun ang among mga bugas sa mong ginikanan kundi mga ayog katahuran o dili mo amin sa maguwang na mong edad. Ay, alas 10 das kapi. Mao pa'y pagpaulis kong kinugos. Layas! Layas dede. Ayaw maglayas. Ayaw na malayas sa bata. Kaya nang Kisya. Layas. Pinsaron, sabado. Unsa ka man taon. Oy, nahana. Kay mo ng anak. Baay anak. Uy. Laliman lang Tingog man rong kumari ansot. Bisan kung sa ugas pagsulti kahit nagyuko. Gipalayas niya si Kisya kay kadlaw na sa tigurong na uli. Nagawasan na bata ka na Tapos kagabi nakasugat ni Kisha. Mga alas 10 na tos kagabi unso. Manguyab gid ha. Pakungo ko yung unin mo kasi may tabo ang lagi mong anak, ha? Naunsa naman ang ako. Unsa ka man taon. Kinugos taon eh. Naunsa naman Siya eh. ay nagdasi ang kaugalingon. So, siya nagbantay. Sus, pre ansot, mamatay kog sa iyo anang imong kinugos. Bilayas ko siya, Marie. Ay wa, gipugas amahan pre. Hay, makastress. Asa ka na naliwat ng imong kinugos, pre, sa? Ingon anak po ko kani Anto Marie, oy. Sabatan on patag sab ko. Di ba? Mulayas, muli. Mulayas, muli. Oh, ay, maninood man po ka, pre ansot. Ay, diha na ka, pre, oy. Kapoy. Ay, nabandahan ni noon da. Ako may pangutanon, di liwat si Kisya nga.
siya may inahan. Dili ko musuod sa akong last subject kay siya eh. Nga naman, Zoe. Paita ni mo eh. Limot ka? Nga 3 months na ta karon. Hala? Mao ba? Limutan ako, Zoe, uy. Happy 3rd month sa Ricky siya. Happy 3rd monthsary, Zoe. Yeah, mag-date ha? Mag-celebrate ta? Ah, sige. Magkating classes lang pud ko karon. Babalik na ko biyahe, day. O, sige, ansot. Pag-amping, ha? Kung doon na gani init og o, ayaw tagda. Kasagaran ra ba karon sa mga drivers nga init og o, mo hinungdan nga makakita hinunog away sa sama niyang driver. Maog yun. Kung saan, gamiton man tayo ng kainin sa o. Huwag pasensya sa utok. Sige day, ato na ko. Ay, hoy, ang imong tubig og labakara. Di na sa kong sling bag ay. Mira, Di ka siya malimot og kiss na ako. eh. Baya, natural. Love good. Sige day, ato na bitaw ko. Kaya ko na ito nagkasakay, Zoe. Wa may bakante nga taxi god. Sa pulos man doon ay pasahero god. Mag-taxi date, ha? Kay ato to sa beach resort mag-date. Unsa? Lain kay ato to mag-date dito sa di-aircon nga kwarto. Minus mo ta ha? Ato to mag-date sa beach resort kay doon na may mga kwarto-kwarto dito. Di sa maliko. O ikaw, maligo ka. Ligo. Kaligo o di ka sa akong romansa malupit. Basta weekdays. Lingaw yun, basta ingon ini urasa. Kuha pa sa eskwela ng mga estudyante. Maong kamay rin pasahero ang manakay. Sa unahan eh. Dunay may warawara sa kamot. Pasahero na ni. Kamunungan. Asa ka, sir? Makasunod is best resort bay. Doon ako ihatod nga order nga lechon para ibaligya dito good. Pilihatag ni mo, sir. Ay 100 lang bay. 50 lang, sir. Musuot pa man ta dito. Nahala sige. Karin sa baya kay kuwaon na kong inasal. Sige. Sige, sir. Ay, giguto man. Noon ko nga nakabatik inasal. Palit ko ako ron. Matambalan sa ako kagutom. Scottish kitchen eh. Nagdali? Nagdali. Ano sa tas pagbayon ko? Kaya ganahan ko kung nagtanaw sa bahoy. Oo ko ganahin magtanaw sa bawod eh. Mas ganahan akong tanaw. Ay! Marot kang iruoy. Gitilapan mananin mo ako ang liog. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ay salamat bay ha. Niarang bayad to 150. Salamat, sir. Sir. Asa mo na ibuligyan imong inasal? Ay dinhiras resort bay. Akiling, makapalitag 1/4? Kayo. Okay. Palis ako, ha. Gigutom inoon ko, sir. Sorry, dito din sa paypayo. Ano na din eh. Huwag kita nang naligo. Ito, ginaw kita ngayon. Kita rin buhat din eh. Tapos ang lubot, be. Ay! Tapos pa yung sa tubangan. Ikaw ba? Lagayaan ako dano. Ganihan rin yung gahi kayo. Siya. Tanang. Ato tas cottage na. Ato dito. Birahan ng bayan. Dali na siya. Niyon ka din, ganiha, din hilang ta. Iwa man kahit tao. Sige. Nasa ba wala din hilang ta. Sorry, hindi lang Lami, anak kita rin magin madag hinay dahi. Lami lagi kayo dahi. Dali na. Ay, sorry. Sige, tambo ka. Uy. Ninong ansut? Grabe
Grabe, mga minors pa, open na sa ilang relasyon. Wala may uwaw in town, bisan may makakitang mga tao. PDA, kon public display of affection. O kato mga kasama, ang kaagi ni Ansot, diniling tulumanon. What's the style? PDA kon public display of affection style.